Usa ka lalaki sa Valencia City, Bukidnon ang samdan human nga kalit gidunggab og improvised spear sa usa ka sospek. Sospek samdan sab human nga napusilan sa miresponding pulis. Nakaalerto si Cyril Chavez. Duguan og nagbuyod na kilid sa dalan kining usa ka lalaki human nga mapusilan sa miresponding pulis sa crossing Dabong-Dabong, Barangay Mailag, Valencia City, Bukidnon adlong Miyerkules pasado alas 10 sa buntag. Ang napusilang lalaki gitudlong sospek sa netabong pagpanunggab sa lugar. Matod sa PNP, miresponde sila sa lugar human adunay nagpatabang mahitungod sa insidente sa pagpanunggab kung asa gigamit sa sospek ang usa ka improvised spear. Gisulayan pa sa mga pulis ang pagpatunga sa kagubot apan sila na hinuon ang gipahimungtan sa sospek. Gipakalma pa nila kini apan padayon gyapon sa pag-atake kanila. Hinungdan nga gipusil kini tumong sa iyang tiil. Ana siya sa iyang motorsiklo nga naglingkod, naghulat sa iyang anak, no. And kalit lamang no ang maong sospechado nga si alias Andy, ginunggab kini siya sa kaning dughan nga bahin sa tuo nga bahin og padayon ang pag-atake niya. Human mapusilan ang sospek, dali sab kini gidala sa otoridad sa ospital og luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Wala gid motibo, wala ganing anggulo kay tungod allegedly ang maong suspechado ang maong suspechado is adunay kani siya mga history of depression, no, so probably at that time he is not in his sound mind. Wala na magpasaka pa og kaso ang biktima sa pagpanunggab batok sospek. Apan mag-atubang gyapon kini og kasong direct assault tungod sa pag-atake niini sa miresponding pulis. The use of force is reasonable, no, based on the narrative sa ato ang biktima ug sa ato ang witnesses sa maong sitwasyon. But still adunay gihapoy moto proprio nga investigation ang paghimuon sa ato Provincial Internal Affairs Service considering nga adunay armas, no, nga nagamit sa usa ka lehitimo nga operasyon. Cyril Chavez, 1 Mindanao.